Hoy, hoy, hoy. Oh, hello boss. Asa naman in taon ka? Nala ko sa lugar. Buang kay mo nang. Pero ako pang gipangita, boss. Wala ba di ka naminaw nako? Gaingon ako ni Wala ko ka ba? ana, gaingon ako ni budaan. Ay naman ka, boss. Wala man ka giingon. Wa po ka naminaw nang gatex na ko nimo ana sa description ana, gatex na ko specific ug asa nang epekto sa ana. Unya ngano? Imura man gitext. So unsay angay ako paminawon? Basta kay gisul kana epektos gisulod nag sako pag gisulod og sako naa sa ilalom sa punuan, nasa punuan sa talisay. Ah, sako boss. Nasa talisay. Oh, kita na ko boss. Oh. Unya pod kanang liso sa talisay na imutmut sa buthake. Lagi nakita na ako. Buang ra ba kag utok yung minataya ka. Oh, sige na. Sige yaw. Lagi pagdali. Oh, sige na, bye-bye. Sige. Sige, bye-bye boss. Ako na ang tara. Boss, Dali, ganyan kay ganang dugay man gyud ang taong kay ka. Ganyan kay kog gatex nimo na siguro buntag pa. Karon pa ka naabot. pasensya kayo boss, kadugay yun. Ikaw, kanang paglakaw pagpadlong nimo din sigurado kang wa ka nasundan. Sa kong pamina boss, wala ang boss. Kasi wala, sigurado si paminaw nimo. O ba di ka tiglingan ang likod? Wala po kagaiwan niya ling-lingan ang likod na ako. Buang kamo po don ta. Initiative na ninyo. Instinct na ninyo. Lantaw ninyo na og kinsa niyang gasunod niyo, kinsa ng palibot ninyo, kay nabay gasunod ninyo. Kabalo mo na nalahan ta sa lista ng mga kapulisan na nag-inform na ako na informant nato ana nga nananta sa lista. Unya ka nang mabulya sa ta masakpan ta mapriso ta ani kalakya. Di ko ba atong negosyo ane? Ha? Pasensya kayo boss. Pasensya. Oy, balik ang mga salaa. Habo na diri no. Kaning epektos boss. Habo na mo utok ka ane. Sorry boss. Ano boss? Ako pa'y maghabo anak sa manigadala. Sa ba nganong naman yung murag at butilyang gatingog ana. Ihabo ako nuna no, ihabo ako nuna. Sako magka boss. Ihabo gani. Oh. Tek ko nang dayat. Nganong basura man na puros? Asa man ang makuha ana? Nganong basura man na puros? Hala, basura man tuod ni boss. Kabalo bitaw kung basura isulod ana, pero nganong wala nimo gilantog unsay sulod ana? Di ba niyan ka nga sako boss? Gayon di ko sa sako, pero nganong man ang basura mo isulod ana? Asa man ang mga epektos? Ha? Nganong wa man kala makakauna-una og lilik ug unsa ana? Ay kay baatan pud boss. Og gibiatan ni be, og gibiatan ni wala man ni kana kauna nagtangtang anang baat ana og gilantog unsay sulod ana? Kaya abi na ako mag-confidential pod. Ikaw ba ka ng pangatarungan nimo? O confidential kabalo, di man na ma-confidential kay kabalo man kag unsa na sulod ana. Epekto sulod ana, pero ano mang wala. Wala naman ako lang tawa o lanto kay gipadali po ko nimo. So ikaw ba daghang kay kag rason, daghang kay kang rason. Asa man ang epekto sa ano? Asa man ang epekto sa ana? Sakto, nato laing sako dito boss. Nya igora ka mag-islet ha. O kwa ato hadto, kwa ato, Ako kwa. lang itong kuhaan, Kwa! Kansa boss. Oy, ay sagod. Wa kay plano kuhaon Ako pa ning hiposon boss. Balik na ice counter kuan ninyo kay mga utok ninyo. Sipuso na kwa atong kuan hadto. Kaya kay na. Og mawala gani to, pila to ka million to sulod adto epekto. Lain pa ato. Ako rin dalo balik boss. Ikaw ba kana imong utok bitaw? Lami kay kapusilon. Ay, Danaan na adto balik. Sige boss. Oh, asa man na? Yuli na ko ring sako. Sako. Nganong din ang sako de? Di kay sipit mo ko abi na ko epektos katong ning basura di ay. Muna uli na ko niya to. Sipyat purlam ka palpak. Tarong man imong trabaho pod. Ato to kay kuatong epekto sa to. Magay mo ato na Lamig, ko. dinahag lamak kanon kalamik ini mo pusilon. Ah, sige.
May gani kay naabot na kalingkod. Gipatawag na nako ang ubang miyembro. Ikaw pa'y unang naabot. Nakabalo naman siguro ka nga nung gipaari ka nako. Kabalo na ko ano, boss. Ayo. Kay og kaning atong gisagubang karon nga problema ug magdugay pa ni dili maayo na sa business ni. Maguba ni atong organisasyon. O lagi, boss. Ikaw, kabalo naman gyud unsa ko. Kabalo naman gyud sa akong kondere, man. Si unsa man? Kanang on good. Dili di ko. Kanang sayon nga pamaagi. Gusto ko nga masulbad ni ikaw kay gipaari man kanako unsa may lain nimong solusyon gyud, unsa may imong gusto na akong buhaton. Kanang mangingana nga klase mga tao man gyud. Di naman ginaangay dugayon. Kabalo ka. Dili lagi ko gusto anang maabot ng patay lagi. Kay ug kana mahitabo na mas muda ko ang ato ang problema nakabalo na ka. Dili, makaguba maguna sa atong organisasyon, makaguba sa atong grupo. Kabalo ko pero musamot og maguba ug maingon ana man ganing kalakiha. Unsa man di gusto? Dili. Dili ko tagay kog lain. Dili, boss. Ikaw kabalo naman gikan ako, boss. Unsa man, boss? Kay ako, boss. Dugay ra kong kapatayon, boss. Dugay ko patay tao. Kaning akong pusil. Kanang ingon Gitaya ana. na ni pagayo. Kanang ingon ana dili lagi kumusugot. Dili kumusugot. Boss, kanang pestiside sa tong grupo, boss. Ayaw ta na paggangon. Kay kung pasadaan nato na, unsa mo ta tong problema? Unsa man ako nang pation karon dayon aron masulbad atong problema. Ako bahala na nga pesticide. Wa gyud kay laing mangununang solusyon gyud. Wa gilain na, boss. Kanang ulo ana nga pesticide ako ang bukon karon dayon. Unsa man? Sige. Kaya wa mo yung kailangang nahunahunaan gyud nga sugyot gyud. Sige. Kung mao na imong gusto, isalig na ko na nimo. Ah. Isalig na ko na nimo pero Bahala na. tarungan na dili malahig atong organisasyon ha. Dili ma-point out nga kita mo hinungdan. Sige. May problema na ikaw mo yung akong kuanan anak, tahasan anak. Sige, boss. Salamat kay boss. Isalig ra na ako na dili ka madismaya. Magkaha. Sige. Atong hulaton tong ubang miyembro. Kinako isulti po nila. Tara, boss. Nganong giposin ba nimo? Di ba mo ni ang pesticide? Di mo ni pat yun. Mao ba din nabot pasabot na ko nga pesticide? Di ba mo ni itong gisabutan? Bago lang? Unsa din nahibala nimo nganong gipaari ka nako? Ha? Gipaari ko nimo tungod aning tawhana. Tungod aniyang palpak nga trabaho. O karon, wala tay problema. Sulbad na. Gipaari mo na ako kay tungod atong planuhan kung unsay angay natong buhaton nga daghan na kay pulis nakabalo aning atong sindikato. Unya nga lang yung mama nang giposel. Daga na ding pulis nakabalo, boss. Ano wala mo ko nimo giingnan? Kay nag-ingon man kaganiya nga nakabalo ka ngano kang gipaari. Aw. Sorry kay busing, wala mo kukubalo. Buang ka. Wa ka kabalo. Mauna ay mubungat kag istorya nga wa man di ka kabalo man. Ambi nang mga epektos, ibutang na dali, ibutang na, ihuad. Basura na po, basura. Nganong giposin ba nimo? Di ba mo ni ang pesticide? Di mo ni pat yun. Mao ba din nabot pasabot na ko nga pesticide? Di ba mo ni itong gisabutan? Bago lang?